kita sa itong kaugalingon karon. Kang kinsang tingog ang kanunay nga anaa sa imong huna-huna karon. Or kang kinsang tingog ang kanunay nimong gipangita karon. Or kang kinsang tingog ang dili layhan nimong madungog karon. Well, sa atong social media accounts karong panahona, daghan kaayong tingog nga ato ang madungog. Adunay mga tingog sa mga nagsulti o tinuod. Aduna po'y mga tingog nga hangtod karon gabinotbot gihapon. Aduna po'y mga tingog nga bisan ug aduna nay ebidensya padayon lang gihapon sa paglimod. There are many influences we receive every day. Usahay, pipila niini mga tinguga makaapekto gayod sa atong adlaw-adlaw nga gingbuhaton. Mao nga dili nato ma-deny that sometimes we are pressured by the voices around us. Of the media, probably love of money, a desire for recognition, and so much more. They do affect us. Now, manguta na kita karon sa itong kaugalingon. Kung familiar ba pod kita sa tingog sa Dios. Sa ebanghelyo nato karon, ato ang nadungog sa Jesus nga nagsulti kanato nga siya ang portahan, ang ganghaan, the gate. Iya pagayod kining gibalik sa makatulo, ako ang portahan. Miingon pa pud siya, sultihan ko kamo, ako ang pultahan sa mga karnero. Ako ang pultahan, ang musulod agi kanako maluwas. Mga igsuon ko diya ni Kristo, nganong nakasulti man sa Jesus ni ini. Just try to imagine, sisters and brothers, just imagine this analogy. Aduna kay property, aduna kay luna, aduna kay yuta, unya tungod kay imo man, mao nga gusto ka nga alaran. Karon, apan nakalimtan nimo og butang og portahan. So walay gate ang imong alad. Kung anaa ka sa sulod, tungod kay taas man kaayo ang imong alad, unya walay portahan or walay gate, kung anaa ka sa sulod, just imagine this. Kung anaa ka sa sulod, makaingon ka nga safe ka sa mga danger sa gawas sa alad. Perhaps you are. Apan, you are also trapped inside. Kung anaapod ka sa gawas sa alad nga taas kaayo, nga walay portahan, you would be trapped outside, so unsa may pulos sa maong property or luna. Noon, aduna po'y muingon nga walay pulos ang portahan kung ikaw nagmalipayon lang nga anaa trap natanggong sa sulod o sa gawas sa maong luna. Gates are not needed if you see no point in getting in or going out. Kung wala na need nga mo gawas, kung wala na need nga mo sulod, so unsa pa may silbi sa maong portahan? No need for a gate. Ang pag-ingon karon, now let us relate this analogy to our gospel. Ang pag-ingon ni Jesus nga siya mao ang ganghaan. I am the gate. Siya nagsulti kanato sa yano nga siya mao ang ganghaan nga ato ang gikinahanglan. Why we need him? Why we need him as our gate? Sisters and brothers, dili nato ma-appreciate ang openings if kung kita wala makasinati og pagkatanggong. Dili nato ma-appreciate ang gate kung kita wala makasinati og pagkatanggong.
if we have never been locked in, or locked out, or locked down in life. Unsay ako ang buot ipasabot, ingon ani. Una, unsa may rason nga nung usahay, dili talayhan mo gawas. Nga layhan lang tang magpabilin sa sulod. Di ba na ay ingon ana? Or probably kita mismo. We are scared to go out. Why? Because maybe fear of judgment. Mahadlo kita nga hukman. Base unyag i-judge dayon ta. Base unya og ibuli dayon ta. So layhan lang ko diri sulod. Di na ko layhan nga mugawas. Di na ko layhan nga mo initiate. Di na ko layhan nga mubuhat kung unsay makatabang sa uban, because sa katapusan mubuhat kog maayo ako ra magyapoy sayo. So di na kalayhang mugawas. Imong gipriso ang imong kaugalingon sa sulod, or probably fear of failure, mahadlok nga mapakyas. Mao nga di na kalayhang mo initiate, di na kalayhang mubuhat og maayo kay basig masaypan ra gyapon ko. So mas maayo pa nga ako na lang itanggong ang akong kaugalingon. No need for me to go out. Or maybe ingon ani ang rason, fear of pain. Mahadlok na ka nga masakitan pag-usab. Kay tungod na sakitan naman ka, that is why I don't want to feel this pain again. Di na ko layhang mugawas. Layhan lang ko nga ingon ani. That is why kalagmitan pipila lamang kini karason nga magpabilin lang gihapon kita sa sulod. And we don't need a gate. Ikaduha, unsa man po'y rason nganong usahay dili talayhan mo sulod, kay layhan lang tang magpabilin sa gawas. Aduna po'y rason nga ingon ani, fear of what might be found inside. Mahadlok unsay makit-an sa sulod. Di ba naay usahay, naay mga giingon, tigpakarong ingnon. Tigpakarong ingnon nga bisan og wala gani diyot, wala gani kwarta, hala kung naas mga barkada, hala murag kinsang datua. Pero sa tinuod di ay kung makit-an nimo ang ilang sitwasyon sa pamilya, dili di ay ingon ana kanindot ang ilang kinabuhi. Usahay muhadlok tang musulod sa kamatuoran because fear of what might be found inside. Or usahay pod mismo mahadlok tang musulod because there is this fear of losing something. Mahadlok nga mawad-an. Mauna nga trabaho dire, trabaho didto, mahadlok nga mawad-an og kabtangan. Maunang usahay makalimot na pag-ampo. Because if we get inside, we pray. Unya makaingon ta, ay sayang raman ng pag-ampo-ampo. Unya, udwa di ta maka-income ana. So mahadlok tang musulod. Because we are afraid, we are scared of losing something. Ikatulo, kung adunay mga rason nga ato ang tanggungon ang atong kaugalingon, aduna po'y mga rason nga ato ang tanggungon ang uban. Nakasinati na ba mo anang i-look down nimo ang usa ka tawo because that person is already toxic? Nga usahay mo ingon na ka, you're getting into my nerves. Or maybe you have tried locking the person in because you don't want that person to be happy. Di ko layang malipay ka, di naara ka. I don't want you to be exposed. Mga igsuon, unsa nakakataas ang mga alad sa atong kinabuhi karon? Who are those people we fence out, or those we try to keep in? Si Jesus, mao ang ganghaan. Si Jesus, mao ang gate. Jesus is the gate through whom we can freely come in and go out and find pasture. To find pasture, to find rest and redemption. Jesus invites us, go through me, agi kanako, not around me. Use the gate.
aron mamahimong makabuluhan ang kinabuhi. Why? Nganong gusto magyud nga moagi kita ni Kristo? Nganong magyud nga si Kristo layhan nga moagi kita diya kaniya? Because He is the source of love. He is the source of joy. He is the source of hope. He is our source of everything. Mao nga kung moagi kita sa maong ganghaan, if we pass through that gate, we become who we are. And we are no longer fearful because we pass through that gate. Mga igsuon, dili na kinahanglan nga manglitli or muambak sa alad. Use the gate. If we pass through the gate, then we can listen to the voice of the Good Shepherd. Tungod kay naminaw kita sa tingog sa maayong magbalantay, mao nga ato ang mga pulong o buhat, giniyahan usab niya. Ang ato ang maayong magbalantay, mihatag sa iyang kaugalingon alang sa simbahan. Bisan hangtod karon, gipasaylo kita niya sa atong mga sala. Gitagaan kita niya og paglaom og kadasig sa pagpadayon sa kinabuhi, taliwala sa atong mga kasaypanan. Ang maayong magbalantay, nakighinabi kanato karon and inviting us to pass through that gate. Maminaw kita niya sa iyang tingog o hinaot unta nga sa ato ang pagpaminaw, mamahimo kitang mga maayong magbalantay pud usab ngadto sa matag usa. And so let us pray. God of silence and God of all sound, help us to listen. Help us to do the deep listening to the sounds of our soul, waiting to hear your soft voice calling us deeper into you.